As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanino. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kaluwasan sa tibuok kalibutan, labi na gyud nga ipaiway sa Ginoo kita sa mga katalagman nga nakahulga sa atong kinabuhi. Hatagan usab unta og kalinaw ang atong mga kanasuran, labi na dinhi sa atong nasod, ug nga ang atong mga benefactors and donors, labi na sila nga nagsigig palit aning atong mga slots karon, nga unta hatagan sab sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Tapos sa kapatan kaadlaw, giablihan ni Noe ang bintana sa arka ug gibuhian niya ang usa ka uwa. Wala kini mobalik apan naglupad-lupad kini hangtod nga mihubas ang tubig. Unya gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kung mihubas na ba ang tubig, apan kay gisanapan paman sa tubig ang yuta, walay hikaplagan nga katugdunan ang salampati, mibalik kini sa arka. Busta gipagawas ni Noe ang iyang kamot sa arka, o gikuha ang salampati. Naghulat siya laing 7 ka adlaw, o gibuhian niya pag-usab ang salampati. Sa pagasaom-som na, mibalik kini kaniya nga nagtangag og lunhang dahon sa kahoy nga olibo. Sa ingon ni Ana, nasayra ni Noe nga mihubas na gayud ang tubig. Unya naghulat pagayod si Noe og laing 7 ka adlaw ug gibuhian na usab niya ang salampati ug wala na kini mubalik. Sa 9 ka gatos ug usa na ang panuigo ni Noe,
sa unang adlaw sa unang bulan, mihubas na gayud sa hingpit ang tubig. Human niya makuha ang atop sa arka, milantaw si Noe, ug nakita niya nga uga na ang yuta. Si Noe nagbuhat og hararan alang sa Ginoo, ug mikuha siya usa sa matag-matang sa mga mananap nga malinis ug sa mga langgam, ug gisunog niya kini ingon nga halad. Sa nakabaho ang Ginoo sa kahumot niini, miingon siya, dili ko nagayod tungluhon ang yuta tungod sa gibuhat sa tao. Nasayod ako nga sukad pa sa iyang pagkabatanon, dautan na ang iyang hunahuna. Dili ko nagayod laglagon ang tanang binuhat nga buhi, ingon sa ako nang nabuhat. Samtang anaa pa ang kalibutan, may panahon sa tingtanom, panahon sa ting-ani, may tingtugnaw ug may ting-init, may tinghulaw ug may ting-ulan, may adlaw ug may gabii, dili gayud kini matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa unsaon ko pagbalos sa Ginoo sa tanan nga mga kayuhan ngayang nahimo ka nako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod, diha sa kawanan sa balay sa Ginoo, diha sa taliwala nimo, O Jerusalem. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus o gihangyo nila sa Hesus sa paghikap kaniya. Gigunitan ni Hesus ang kamot sa buta o gidala siya ngadto sa gawas sa balangay. Human tuthuin ni Hesus ang mga mata sa tao, gitapion niya ang iyang mga kamot diha sa tao o gipangutana niya, may nakita ka ba? Mihangad ang tao ug miingon, nakakita akog mga tao apan ingon sila mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Unya gitapion pag-usab ni Hesus ang iyang mga kamot sa mga mata sa tao. Niining higayuda mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya gipapauli siya ni Hesus ug gipinahan sa dili pagbalik sa balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lain-lain ang pamaagi sa Ginoo sa paghatag sa iyang grasya nganhi kanato na ay inig kaning grasyas kaayuhan, inig kaayos masakiton, iyang suguon at tua ang pari. Nasa usahay, ingon pauli sa inyo, dadaning imong gihigdaan. Karon kining tao iyang giingon ayaw na pagbalik didto sa balangay. So lain-lain lang gid siya og isulti, depende siguro sa nakita ni Hesus nga mao'y kinahanglan sa tao. Kamo og naamoy sakit, gusto ba mong maayo? Nya, gusto mong musunod sa isulti ni Hesus human ka maayo? O mubalik ka sa imong gustong buhaton? Kay kasagaran nato mangayo tas Ginoo og kaayuhan kay gusto natong ipadayon ang atong gustong buhaton. Ginoo tagay taong kog kaayuhan kay ang akong mga anak gagmay pa. Anak. Nya moingon ang Ginoo ayuhon ti ka pero biyain ang imong anak. Unsaman? Sugot ka. Gito bag. Moingon sa karon, Ginoo ang akong bana usba in taon siya. Mubiya na unta siya sa iyang mga bisyo. Nya moingon din Ginoo, sige, ako nang pabiyaon sa bisyo pero patyo na nako inig human. Okay ra nimo. Wanay lisod. Kana bitang mangayo tas Ginoo kaayuhan or grasya. Nya dayon kitay magbuot unsaon paggamit ang maong grasya. Mo ni nangayo og pananaw ang buta. Kinsa man sang butaha nga dili gustong makakita. Pero sa dihang nakakita na ang buta, giing nang Hesus ay nagbalik sa balangay. Dito gud to siya ga-standby sa balangay. Dito gud sila nagkita ni Hesus. Nya pagkaayo na noon, pabiyaon. Mo na importante kaayo ning maong kinaiya. Mangayo ganitas Ginoo pasabot musunod ta niya. Muna sa atong pagampo nga amahan namo moingon gid ta matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nya una dayon mosunod ang kalan-on namo sa matag adlaw. So gauna ang atong commitment sa pattern ba ni Hesus ba? Unahon usa nato pagkondisyon nga ang atong kaugalingon mutuman gyud sa Ginoo. Ginoo ayuha ko sa akong hap na kaing pananaw. Niya ang Ginoo mingon sige ayuhon ti ka pero ay na pagsigig pa color sa imong buhok.
Ayan na pagsigig kiskis anang imong kilay. Kay tungod sa imong mata nga makakita, na insecure ka sa imong buhok. Tungod sa imong mata nga makakita, na insecure ka sa imong kilay. Kay kun buta pa lang unta ka, di gyud na makita nimo imong buhok, di sana nimo makita imong kilay, di sana nimo makita ang imong naong nga akong gihimo, di unta ka ma-insecure. Pero kung ibalik na ko nimo ang pananaw, kinahanglan imo gyud nang tumanon ang akong gihatag nimo. Di ba? Tagain taong kog kwarta Ginoo, makatrabaho unta ang akong anak, ma-promote unta ko ang Ginoo, pero ayaw pagtipig o kwarta, ipalit nagslat. Itabang nas imong mga silingan. Kay ikaw god og daghan na kay kag kwarta no, mahimo kang buta, di nakakakita nga naaday kay mga silingan nga nagkinahanglag kwarta. Nya na para ba jud kay kinaiya na kung daghan na kag kwarta, musugod na kag pangural sa imong yuta, hangtod ang ilang agianan pitos na kaayo. Nya mutukod ra ba kag balay, ang imong yung balay nga tukuron anha gyud sa pidpid sa karsada, nya ang atop sa imong balay misod na sa karsada, hangtod wa na kay kaparkingan, nya mo palit ra ba dayon kag sakyanan kay daghan kag kwarta, anha nimo iparking sa karsada duol sa imong balay, kay ang imong balay naa mas kilid sa karsada, buangon ka. May panalang sa Ginoo, mahutdan ka sa kwarta kay ibaligya na nimo imong balay, dimuliso na diha hasta ng imong sakyanan, maimbargo na, at least mahawan-hawan ang daan. Di ba? May daghan na to ingon anak. Magsigig pangayo o grasya aron gamiton sa atong kaugalingon. Muna sa unang pagbasa, si Noe wa na mangandoy nga mabalik pa siya atong iyang lugar. Kay human sa 40 kaadlaw nga ang kalibutan gisanapan sa lunop, napunan pagyuglaing 14 kaadlaw, una pa siya nanaog sa arka, wa na siya kahibawog hain tong lugar. Pero didto niya tong maong lugar, gidaig niya ang Ginoo. Kanabang hain karon nahimutang, grasya nas Ginoo, asa taron nahimutang, grasya nas Ginoo. Magpasalamat as Ginoo niining atong nahimutangan karon. Ay pagsighangyo atong niagi, kung ang imong bana karon nakapangabit, dayga ang Ginoo ni anang higayuna, ayaw sigig pangandoy, buutan man ta ni siya sa una, anong animal naman ni karon, ayaw na ato paghandom atong niagi, mauna ni ron ang bag-o, ato banga ang bag-o. Kung giuban ang imong buhok, ayaw pangandoy atong itom pa imong buhok, atong 20 years old pa ka, ayaw ibalik dito, ngano mo balik man ka. Dayga ang Ginoo niini karong higayuna. Kung nagsakit na lang imong tuhod, di nakakatika nga ng hagdanan, di na sa kakanaog na diretso-diretso, ayaw na pangandoy atong ambak-ambakon lang na natong hagdanan katong batanon pata. Nya mangita din kag doktor dok, ayuhan ning akong tuhod, pila na imong edad, 80. Nato na lang ning putlon. Ayun pa na ni mong tuhura, 80 na niya, ni sakit na ngayon, putla na lang na. Dayga ang Ginoo, anang imong kahimtang. Sige be, lingi ay mo to padre. Lingi ba? Ingna, karong adlawa, nakadaig kas Ginoo anang imong naong. Hindi ka na be. Ingna, gidaig ni mong Ginoo anang imong naong, karong adlawa. Ayaw sigig balik nga to. Daigo na to ang Ginoo ha. Karong adlawa, atong record sa atong slot nga nahalin as of yesterday, niabot nag 2,867 ang atong halin. Pakpakan na to ang Ginoo. Salamat ha. Salamat sa namalit. Kay nausab ang figure sa atong slot nga SBF DAG. Ugba ani basin pa di ay mausab na sa niho. Dai ko na to ang Ginoo. Ingka pader hinaya sa halin anoy. May intang moabot day nag 5,000 ang halin. Kay pareha bitaw tong kapilinya. Duha ra gud to kasimana. Hurot dayon ang duha kasimana, duha ra gud to kabuwan. Halinan dayon tag pila to? Murag 30,000 ka slots.
tag 1,000 to, halina ni tag 30,000 kapin, ayaw, niagi na to. Karon na to daygon ang Ginoo. Pwede raman sa ning himuon na to ning usa ka semana, mahurot na ning 73,133 naman lang nahibilin. Pwede sila na to himuog usa ka semana. Pwede sad himuon na to ning usa ka tuig. Depende las Ginoo. Depende sa atong pag-respond sa Ginoo. Pero kung ang tanang naminaw aning ako rong wali, moingon nga mopalit kog slot karong adlaw, augma hurot na ni. Kay mga 1 million gud ang magsigig sunod aning atong magsigig view aning atong umili tibok kalibutan. Ug mopalit nag slot yun ang kaugma 1 million atong halin. Matabang ka na nato gihap. Minaw ko, matukod ang kumbinto, mausab ng atong fasad diha, mapalit na ni natong yuta diri sa kilid, og ana ang atong halin, og ang tanang naminaw mo palit lang yun, dili magsigig hunahuna ang ilang kaugalingon. Da, sunod tuig wa na. Kana dia hurot na nagpalit. Naara ba tay pangandoy sa nga mohimo sa tagmenteryo dinhi og ma-approve na sa atong LGU, hinaot pa unta. Nanatay pinteryo din di na tamog sige sok-sok na diyang huot kesta na nga 8 story na. 8 story. Wala ba yung mga kabilya, gipatong-patong lang, tanawa rago nagmaglinog, di ba, munlos ko na tanan. Kabuang naglayat ang mga kalagluspad. Sus, di ang magugos kinatumian. Kuan condominium ambak na maghimo taga bag-on ta na ato nang iampo ha ang ato intawong mga authority makuanon ta sila kay gi-process man ron sa atong mga barangay kapitan nato dinhi ato nang pangandoy nga naatay kuan nya naasay ato sang igsuon dinhi nga willing sa kaayo nga i-give up niya ang iyang property para iyang kuan sa ato sa simbahan. Pero bayron nun gyapon na siya, pero ngato lang ba nga nanabay murag mga grasya. So daygo nato diha ang Ginoo. Makita ni nato, pero ang ato untang mga mata mutan-aw unta sa gusto sa Ginoo nga ipatan-aw kanato. Mulakaw unta ta subay sa dalan nga gusto sa Ginoo nga atong subayon. Dili kay mangandoy tag pananaw aron mo subay tas dalan nga gusto natong subayon. O gahapon Valentine's Day man, pila ka kabuok ang nakasa gahapon. Pangutan ay inyong mga anak, labi na ng imong anak na uyab, apil na sa nang way uyab, malalaki man or mababay, pangutan agwa ba sila kasa gahapon sa ilang pagsaulog kuno sa kanang gitawag nila sana yananaan man ko gahapon siya father ana sila kung sa banay siya Hearts Day apil sa kunay mo ana ha may gani wa ko kitag madri gahapon ako tatong anter pero heart kay Valentine's Day, pero pila ka kabuk ang nakasa tungod kay di ka mao mo gamit sa gugma sama sa gugma nga gusto ni Kristo nga atong bansayon nga matod pa niya, love one another as I love you. Do not love one another as you wish to love one another. Do not do that. Ayaw nagbuhatan maghigugmaay mo sigun lang sa gusto ninyo na inyong ipadayag ang inyong gugma na ako'y standard mo nang niingon siya dire ayuhon ti ka ayaw nagbalik dito sa balangay sinuwi sad forward dayga ang Ginoo ni anang imo karong kahimtang kay na ako diha grasya na kung ana kay cancer karon dayga ang Ginoo ayaw pagsigig hunahuna atong healthy pa ka ingna ang Ginoo Lord karon nga anak ko'y cancer stage 4 pagyod unsa may imong buot ipabuhat kanako na inianhin nato din just recently pa-picture sayag kay siyag naong kuyog sa iyang mga pamilya sige mig picture din pag human ingon din siya nako
Father, stage 4 baya ko. Cancer. Naku nga, di lagi makita sa imong naong. Malipayon lagi kay ka. Siya, sige man kong paminaw sa imong wali. Kaya gwap ako paminaw sa imong wali. Father, hadlok yung ko mamatay. Pero karon excited kong mamatay. Asa man ta kapalit og slot. Father, naku, samtang makalakaw pa ka, tuwa ditong opisina at tuwa dito. Palit ditong slot. Was okay ba og pila iyang gipalit? Pero malipayon siya. Di ko katuon. Ako ka mo i-diagnose og stage 4 cancer, no? Ingon ato baka ako nga magpa-picture ko, niya mag-smile-smile pa, nga mura ra gyud way nahitabo. Kamo. Masig karon taod-taod. Stage 4. Mo smile pa mo, mangandoy pa mo palit og slot, nya muhago pag yung anhi dinhi. Kanindot adtong maong igsuon nato nga Katoliko. Kanindot sa iyang relasyon sa Ginoo, makasuya, maka-inspired, no? Na manindog ta mga kanseronon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pangayoon nato sa amahan ang iyang way sukod nga gugma ug pag-alima kanato nga dawaton ang atong mga panginahanglan. Masaligon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang simbahan padayong maningkamot sa pagdala sa kahayag ngadto kanila nga anaa sa kangitngit sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga pinaagi sa atong mga buhat ug kaluoy ang mga tinamay, mga sinalikway ug mga hinikawan sa gugma sa atong katilingban, makasinati sa pag-amuma sa Ginoo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga maangko nato ang hugot nga pagsalig kang Hesus, aron maabli ang atong mga mata sa katahom sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos mubati sa mahigugmaong presensya sa Dios diha sa nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay na, magakaplag sa kapahulayang dayon dito sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios among amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapasalamaton ug mapaubsanong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kasalanan sa katibuhian santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngandi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sayang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ay nga nagpalawat kanimo, apani palaw lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray mao'y naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himuon nato ang pag-ampo sa litanya sa mga pasalamat. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang, sa tanang mga panalangin o grasya nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Atong itubag, salamat sa Dios. Tanan, Salamat sa Dios. tungod sa pagpahinumdom kanato unsa ka talandugon sa kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nangahas, sa pagpapuyo kanato o pagpabukas sa atong mga hunahuna, kun unsa gayod ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa diha sa pagtuo ug gugma, bisan pa man sa buhat sa pagkahimulag nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa mabayanihong buhat sa kaayo nila nga nihatag kanato sa siyentipikanhon, sosyal ug espirituhanong tabang, sa dihang ang pagbuhat niini nakarisgo o nakahulga sa ilang kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa mga bag-ong nadiskubre nga mga tambal o mga bakuna, makig-away sa mga kagaw o
ug ang katingala sa kinaiyanhong resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya sa dihang kita nabalaka ug nasubo, naguol ug naginusara ug mahinamon sa panahon sa pandemya, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita, mahigugmaong Dios, salamat sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo. Ihatag ang daghang mga grasya nga among gikinahanglan aron kami padayon magpahimulos sa among maayong panglawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-o nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa